gyud akong disiplinahon ang akong kaugalingon, kay kun dili masayang lang ang akong mga gisangyaw. Unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 19 versikulo 27 sa may pasabutan, disiplinahon ako ang akong kaugalingon. Laing pulong aning disiplina siguro pagpugong sa ato ang kaugalingon, nga dili mo ba tiyabaw, dili mo patigbabaw ang atong pagkatawahan, ang atong pagkakalibutan, ang atong pagkaiyawan-on nga naman kay ang gahom sa sala mas sayon, mas lamig, mas maghatag og kalipay. Ano nga daghan ang kanang matental sa pagpakasa. Mao na nga gikinahanglan nato ang pagbugong disiplina sa ato ang kaugalingon. Buhat pasabot, buhaton nato, piliton gyud nato, buhaton gyud nato kung sa ang sakto kung sa maayo para sa atong kaugalingon, para sa ukay. Og buhat pasabot di ana nga atong isalikway ang yawa, atong isalikway ang iyang pagbuhat. Og niya ng mga pamaagihan mamahimutang mas epektibo sa ato ang misyon sa pagsabuwag sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanan. Kay ang pagpaambit gud sa pulong sa Ginoo gikinahanglan gyud nga magsugod ni diha sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang kaugalingon, sama sa kasinatian Pablo nga nagsugod gyud siya sa pag-usab sa iyang kaugalingon. Niya nahimo gyud siyang epektibo nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo.